students, welcome to our Forensic 1 Week 11 Day 1 video class discussion. And for today's video, I'll be discussing note taking. So last discussion, na-discuss na nako no ang katong standard operating procedures in photographing the crime scene. So today, akong i-discuss sa inyo ha ang note taking no. So muna siya kauban sa gitawag na to documentation or proper documentation of the crime scene. So to those viewers from other school, thank you so much for viewing this channel no. I'm Sir J, and in here I'm making video discussions, Bisaya discussions regarding sa subjects nga akong ginahandle karon, which is CDI 1, CA 3 and Forensic 1. So without further ado, let's start. So the investigator slash photographer's notes are personal records of the search for evidence. So the objective of note-taking at the crime scene is to make detailed notes that will remain fully meaningful even months after the event. So kini siyang sama sa gitawag na to class nga gitawag na to og photograph nga makuha nato no sa pag-photograph nato sa crime scene para magamit sa court presentation. Ang uso sa ana nga kauban ana class kumbaga supplementary nga pamaagi para maka-record or gitawag nato na nga ma-record ang detailed important events or gitawag natong mga information or ebidensya nga nakuha diha sa crime scene nga mahimong properly recorded is ang gamit ani is ang gitawag natong pag-note taking. So kumbaga importante kay ni siya. So unsa may naa dira sa photograph sir, dili ba dayto enough nga ikapakita or para hinumduman ang usa ka crime scene sir? Magamit yapon to siya, pero ari man gud sa note taking class ang naka-advantage ani niya, usa sa advantage ani niya is diha sa note taking pwede na gawa sa kung kanus ana gikandak ang ilahang pag adto sa crime scene, unsay mga ebidensya nga nakuha i-record siya na didto sa address sa note taking, tanan important details. Ang kuan po dira class is masuwat ang description, unsay mga possible nga angle, unsay possible nga lain nga information nga makuha. So kumbaga masuwat unlike sa photograph kung unsa ray exactly ang area, ang ebidensya mataken og photograph. So katuara iyang function. So kumbaga ang pag-picture out dali ra kay na may makita, di ba? Kaysa magsigitag imagine diha nga unsa gitoy porma sa kuan bay, unsa gi position sa lawas ani, pila gani kabala inana. So pinaagi sa photograph dali ra. Diri pod sa note taking kung unsay mga importanteng detalye sama ng pila unsa ning hitabua, asa ni dapita. So kumbaga ang pag-record dali. So mura ra gud nagkita, di ba? Maminaw tag discussion sa ato ang sir or ma'am, di ba? Ato lang ibutang dili lang karon kay face to face man. Puwera lang sa mga estudyante nga nag-apply nga mag-notes gid sila. Kung nakabantay mo, isip usa ka estudyante nakasway gid ta. Wa gid siguro estudyante nga wa kasway notes no gikan ta elementary pa dong high school, senior high and college. So kanang mag-notes ta, di ba? Sa kadaghan natong leksyon nga agian, klase nato, na ginay tendency nga makalimuta, di ba? So, ang pinaagi na nga maresolba na siya nga makalimot nga naatay guide kung magtuon na tagbalik ug mag-refresh ta para sa exam. Isa nga to ang notes nga nasuwat. So kumbaga, imbis makalimot ta tungod kay daghang tagunaw naon, dali ra pag-recall kay naman tay mabasa. So sama sa note taking sa kagitawag na to investigation or crime scene no. So ang kanang mga importanteng detalye didto, di man nato mahinumduman tanan diha samot nag mga labay na ang buwan sa investigation kay gitawag na to nga dili ra man mawi usa ka kaso nga handulan sa usa ka investigator, daghan pa man ng kalain-laing kaso. So by the help of notes, dali ra gid kayo siya ma-remember. So sunod, oftentimes a note that is completely clear to the writer a short time after being made later becomes unintelligible. So kumbaga ang giingon dire nga ang detailed technique pod class sa gitawag na to nga in note taking class dapat siya nga it is kana bitawng short and concise, dili kana bitawng sama ning report sa discussion. Sa discussion class pwede idirekta og pasabot sa inyong sir or ma'am ang topic kanang largo lang, wala siya di siya mag-cite og examples, kumbaga kung unsa interpretation or unsa gipasabot ana nga topic mao ra. So sama ni nga tuwa karon akong ginabuhat dili ni siya kanang direct to the point. Dili sa kung ingon nagpatuyok-tuyok ko kundi para mas makasabot gid ta sa kung unsaon siya pag-angay pag-interpret kay application ba ninyo pohon. So kumbaga
dili ni definition of terms kalabanan sa explain, di ba, definition of terms dayon explain expound kini dili ni siya definition of terms, gitawag nato ni siya nahugyog ka ng mga guidelines or kanang kuan, pero gipasabot ato kay may nang puhon inig-execute ninyo in real application ninyo kay bawo na mo nakasabot na mo, dili ra kutob nga nakabasa ra ka. Okay? So notes are valuable not only as an aid to an accurate recall of events to be testified in court, but also to furnish the raw material needed in written formal report of the case. So dili ra din nga gitawag na to no nga makatabang lang ang notes para sa gitawag na to exact pag-recall or paghinumdum sa unsa to mga events nga magamit dito sa for court presentation, but also makatabang sad siya gitawag na to para sa formal report of the case. Nga naman, ang tanang detailed information dito sa crime scene inyong pag-imbestiga ninyo, imo man gitong gi-record. So inig pag-construct nimo sa report, di na ka mabawon og kana magtan-aw pa kas photograph ra. Mabawon pa kag sana unsa gay ning sitwasyon nga nganong nainani. So kumbaga, by the help of the notes, dali ra kayo pag-recall and at the same time na kay nasubuhat dito nga important details nga necessary for court presentation. So kumbaga, para sa daktod nga pag-istorya, mapadali ang imuhang trabaho isip usa ka gitawag ng investigator. Okay? So, sunod, the notebook should be kept permanently in a safe place. Syempre naman, kay kanaa siya kay importante kayo. So, kanang mga ebidensya or mga information nga nakuha dito sa crime scene during the note-taking session, importante na, di mo na joke-joke. Magamit gud siya for court presentation. It's, gitawag na to nga, man good, sa ebidensya class, the battle of evidence dira sa court tip, daghan kayo na photograph, na video, na notes, na daghan nga pamaagi. Kay, ang importante ana agud nga naagid ka enough nga basihan nga magpamatuod nga kana mo gyud nay tinuod nga nahitabo or mao gyud na siya nga kinig yung mga ebidensya ha properly recorded kay para di na mahimong questionable dito sa korte. Kay kanang mga ebidensya ninyo bisan pag nindot kina pagka notes nya dili na mo tugma sa kung unsay nakuha nga ebidensya dito sa crime scene, di gyud na mag-abot, di ba? So wala gyapon siya gamit, mahimo gyapon na siyang unacceptable or kanang gitawag na tog di na madawat dito sa korte. So kumbaga kung unsa ra pod kung puhon mahimo mong part buta tala imong role is usa ka sa tag-note taking ka, isip usa ka investigator, then imong part dapat tanan lang nga necessary nga information mo i-gather. And then at the same time manang may labot, ayaw na. Gawas og kanang for reference lang pod. Pero it depends upon na initiative na nimo. So the notes taken should begin with the investigator's name and assignment to the case. So before ka mag-note, ang dira sa imong papel, sa imong notebook, ato lang itawag og investigator's notebook, na ay imong name kung kinsa ang mag-notes. So ikaw, investigator, for example, ako ang mag-take notes. So ako, Jay Dadula. Nya dayon, unsay akong assignment sa case. So dili ni kun mag-exam siya dito ha. Kung unsay iyang role, unsay iyang pagabuhaton karon, unsa ba i-record niya. So mana isuwat. Dayon, notes should be supplemented by the sketches and photographs of the scene. So muna na ang gitawag na to, ang next part ani class is ang sketching sa crime scene. So lahi pod ang pag-photograph, lain pod ang pag-note taking, lain pod ang pag-sketch. So tulo na sila mag-abot. So para gitawag na to nga from this angle, kumbaga makita gid ma-representa gyud tarong. No, og ma-record ang pinaka mga importante nga detalye. Sunod, notes should be recorded in order that the observations they pertain to are made. So, and will not necessarily be in logical order. So, kinahanglan siya ang pag-notes kay para gitawag na to ang katong mga observation, kung unsa may mga gipangbuhat nila nga steps, giunsa nila pag-gather, unsay mga pamaagi nga na found out na nila, tanan nga mga gibuhat sa investigation in order lang mag-process ana sa crime scene, it should be recorded. So, para dali na lang jud kay siya ang pagpresenta, di ba? Ina na ka simple. So during this initial stage of recording process, it is important only that the notes are complete, as the investigator will later recognize the information during the writing of the formal report. So kumbaga, sa ingon diri, gikan sa pag-record nila initial stage, dapat ang notes it is complete. Mo na to kato i-follow daan nga dapat na it is written the name of the investigator and his assignment to the case, as well as
all the observations, necessary informations shall be recorded. And gitawag na to nga para ang katong mga information nga na-gather dali na lang kayo to pagbalhin para sa formal report nga if ihatag na dito sa korte or gitawag na to needed sa investigation for processing, no, regarding sa mga details nga importante nga needed sa investigation. So na kung mura na nagkamo, di ba, sa mag-discuss si sir ninyo or si ma'am, nag-notes mo, examine mo, tungod sa tabang sa inyong notes, makakudigo mo, joke lang ito, tungod sa tabang sa inyong notes, dali ra mo pag-recall, so i-exam ninyo, dahil maka-answer sad mo, taas yung kayo chance nga, klaro, butangan ta lang, nagklase ko dre, sama sa ako ang ginabuhat sa inyo hasad, natay video class discussion, di ba? Inikahuman, maghimo mo og written reflection. So kung kamo wa mo mag-notes, syempre mabaon jud kag tan-aw balik kay asam to di mo mas nag-utanan, di ba? So unlike nga na kay notes, dali ra pag hinumdum nimo ug mag-exam or naay magpahimon mo written reflection or essay, dali ra pod kayo kay na may notes. Okay? So dili applicable ra pod na siya class kung ang klase ninyo kanang mo take time ang inyong activities ina na prog impromptu gani niya short most time butan ta lang dire na may advantage naka-advantage sa inyo dire kay ma-replay ra man ninyo akong video, di ba? Ang sa klase ninyo wala gi replay samot na og Google Meet lang. Alain sige balik-balik ko na og kuan sa inyo ang instructor, di ba? Dili sad kay ang time man sa kontra na to ana. So bali importante mag-notes ka. Good. Okay? So, essential items of information to be included during note taking. So, may essential, necessary, and the most important items or information. So, mani siya. Number 1, date, times, and location. So, di ginamawa. So, kung kanus ana gihimo ang pag-notes, unsang orasa ug asa. So, the date and time of the investigator's assignment to the case should be noted. So, include also the exact time of arrival, the exact location of the crime scene, light, and weather conditions, the names of the officers contacted, and the names of the other persons on the scene of the crime. Kining number 1, kung mahimo mong investigator nga mag-note taking pohon, so i-follow giniha, di mo kalimot ha, pinakauna gingon dire ang imuhang date ug time kung kanusa ka naabot sa imuhang imong assignment, which is ikaw investigator man ka. So imo nang i-record kung kanusa ka exactly naabot, no, kung sa asa ang crime scene, kung asan ang crime scene isuwat sa na i-record, kung unsay panahon dia, weather conditions, init ba, bugnaw ba, landong ba, apil na. Sunod, kung kinsang mga officer ang naa dito sa area. So add mga persons nga kung kinsay na din. So muna i-record dat tanan. So kumbaga para sa court kung may mga questions, dali ra kay na kay record. So muna inana importante kina ayaw gina wag tanga or kalimti. Sunod, detailed description of the victim and his and her clothing. So para na ni sa biktima diha, no. So the name, age, height, weight, complexion, and color of hair and eyes of the victim needed to be included in the notes. So outer garments worn by the victim should be described in terms of type of garment and color. Sige kini pasabotan ni sa inyo ha. So kini sa biktima ni butang ta lang sa usa ka crime scene, ay crime scene nga gitawag na to nga ang biktima is gipatay. So diha mangutana ka sa kato investigator, dili man investiga, ikaw tig-record ra man ka sa kato investigator. So imo siya pangutanon kung unsay ngalan ana niya. So i-record nimo unsay ngalan, pila edad ani. So kung wala na ba identify class lang sikay motubag tong patay, di ba? Pila edad di mo oy, di gyud na motubag. So, ang investigator, kana i-blank ra na kung wala pa na ma-identify kung pila edad. Butang ta lang sa nakuha sa biktima, na siya ID. So, makita dito kung kisayangan, kisayahang edad. Kisayang edad, pila yung edad, ina na. So, height, weight. So, kana siya, mga basic. So, kung wala pa na, butang ta lang, pag adto nimo wala gi ID, wagi ka ID ning biktima ha. So, ayo pod butang idihag edad. Or ngan, bisag wa mo na kaila dito, kay nahug na mong nagbuot-buot, nagbutang-butang mo, di ba? So, makasyonableng na niya ang inyo report nga gapagabuhaton or inyong investigasyon. So, ayo, i-leave lang na siya. So, sa notebook ani, name, age, weight, complexion. So, may yung complexion kung unsay color ani siyang panit. Light brown ba, puti ba, itom ba, dark skin ba, ina na. So, kung unsay color niya. And sa unsay color siyang buhok, brown ba, kung gitina, blonde. O unsay color siyang mata. Kung brown ba, black ba, gray ba.
So kana so ipang detalye gid kayo. Umingon tayo tag detailed description kumbaga ang pinaka-minute o mga necessary information recorded yun. Apil po ang outer garments. So, mga outer garments class ang gisulob sa biktima sama sa sinina, short, or karsonis pa man na. So, i-appeal sad kung unsay type of garment. So, mga type of garment kung unsay type sa iyang sinina. Silk ba nga sinina? Cotton ba? Dry fit ba? Active dry? So, ina na. I-appeal po na siya record. As well as ang color sa iyang gisulob. So, orange ba? Unsay color? Okay? So, appeal na. So, pohon sa inyong forensic photography, no? Nga kanang gitawag na to essential crime scene simulation, no? So, papila na to sa note-taking para mas challenging. So, number 3, wounds of the victim has received. So, the exact location of the wound or injury, its type, size, and in the case of a bruise, its color need to be included in the notes. So, kiniya siya. Appeal sa ni sa pag-note-taking, no? Di gini dapat kalimtan nga asa dapita ayang samad or injury. Kung naba na, ug nalaslas, o asa dapita, ug nabangag, asa dapita, so i-record na. Unsa gidakon, unsa man nga type, laceration ba? Kina class, maabot ra mo na nga discussion po. Laceration, bruise, kanang hematoma. So, kanang hematoma, kanang bunog nga wakag gawas ang dugo. So, may na class. Imo na i-record. Unsa gidakon. So, kung bruise, may tag ang bunog or ang sa tuwa pa nila, kanang lagi, ug sa ko, black eye ka namin nana. Kanang lugok sa dugo. So, i-appeal sa na siya. So, ang direct class, tip lang, pohon na ni nga discussion, si pari topic man na kay, wide man kay nga topic. So, sa kining gitawag na to sa bruise class, kining bunog na to, kung mabunog ta, kabantay mo, pag bago pang bunog, mamuha, pangapila ka adlaw, mo violet, bulugom, hantod mo, kung padong na siya maayop, mo padong na nag-yellow, ang color ana. Meaning, nag-heal na na. Kung patay, maorag hapon, mailhan ra gyapon na. So, ang nakatabang mangguda na class, mada-identify kung pila na nakaadlaw or oras ang kanaang biktima diha. Pinaagi sa dugo. Apil po na class, pohon, makuan sa nato ang kanang gigahion na rigidity sa lawas. So, nanay postmortem, daghan kay class wide, i-separate lang na nato na. Basta, kung asa ang mga samad sa biktima, burbunog, i-record na siya. Okay? Number 4, a general description of the crime scene. So, the investigator should note any damage to items, any apparent disturbance of the normal arrangement of furniture or other sub-objects, and the presence of objects that seem unusual in the context of the scene. So, kumbaga, tanan nga mga importante nga mga detalye diha i-record. So, kung butang talang sa kining usa ka crime scene na itabo, usa ka kwarto, nya nakita nato nga nagbitay ang biktima. Nya, mga ta possible kay nga naghikog kay nabitay gud, pero pag tan-aw nimo sa area ang mga furniture nga bungkag na yung mga items nga mga murag di sa saktong panahon, di saktong lugar mabutang angay. So kumbaga i-record na tanan kay inigkuan na sa further sa investigation matrace na nganong nagbitay na siya, nganong mamungkag pa man sa mga gamit. So di ba, gawas og naduol sa iyang tiil, kumbaga sa paglihok-lihok niya possible nga na tandog. So, ina na ang mga tendencies. So, i-record yun na tanan nga ang mga details. So, kumbaga, ang general description sa crime scene, imong i-record. Sunod, ikalima. Pila din ikabuk. Gamay na lang. So, ikalima, the type of camera and film used in photographing the crime scene. So, each photograph is taken. Note, it should be made that includes the stop of the camera, shutter speed, distance, focus, direction in which camera was faced, flash unit used, object and area photographed, and the time that photograph was taken. So the disposition of the film, the location of it, that it was sent for processing, so should be noted. So kini class, i-appeal po ni unsa ka type of camera, 50mm camera, pila unsay type of lens niya, pang zoom lens ba, so unsay gilayon niya gikan sa biktima or sa kwan. So, tanan, kining state dire, dapat it should be recorded also. As well as, after sa gitawag na to na, kanang sa pag-take sa photograph, ipakita, i-record siya kung asa na siya gina-forward. So, dili siya na ma-forward bisag asa. Kung butan nila sa crime laboratory to siya gi-forward, din adto, i-record siya na kung asa siya. So, basta tanan, it should be recorded. Number 6, discovery of each significant item of evidence. So, included here are the description of the item, the time it was discovered, by whom, and the exact place of its discovery, how it was marked, the type of the container it was placed in,
how the container was sealed and marked, and the disposition of the item after it was collected. So ito lang binisayon para dali masabtan. So gingon ta diri sa kining number 6, discovery of each significant item of evidence. Gingon diri nga tanang description sa item. So kung unsa man na butang talang naibala didto kabhang sa bala. So kung unsa man na siya nga bala sa 45 caliber pistol. So imo indicate butang talang unom ka empty shell. So 6 empty shells of 45 caliber pistol. So imo i-record. So kung kinsa kanus-an ni siya napalgan, so i-record mo butang tala alas 4, di alas 4 i-record nimo. Kung kinsa po'y naka-discover na, butang talang SPO10 J Dadula. So i-record na ninyo. So i-record na SPO10 na. The exact place of its discovery. So kung asa nakuha, giunsa pagmarka. So unsay type sa gisudlan, giunsa siya pag sealed, tag sealed kanang intag gitakuban, gilak. So basta nga gitawag na to para inig kolekta sa ebidensya, mao gihapon siya. So kung di tag sealed to nya inig abot dito sa crime laboratory, di na to sealed, questionable na, di ba? Gi-record man na mo na i-record pa na siya appeal gidre. Sunod, the failure to locate items. So note, the absence of items that would normally be associated with the crime being investigated, the area of the crime scene, or its items missing from the deceased victims, such as items of clothing that could not be located at the scene of the crime. So, dapat it should be recorded gyud tanan. So, tanan nga mga necessary items kung asa nakuha ug asa gi-forward, asa gi-record, dapat recorded. Okay? So, issuance of release of photographic evidence. Last. So, a written request addressed to the Director Crime Laboratory is required from the investigating units having jurisdiction over the case prior to the release or issuance of the photographic evidence. So, upon receipt of the approved request, photographs and other photographic evidence should be released within the minimum period of 1 day. So, likewise, requests for court presentation should be attended without delay. Forensic photographer subpoena by court materials, photo log, and crime scene sketch for court presentation. So, taas kayo. Ako na lang explain nun, Oblergo. So, kining issuance and release of photographic evidence class, in connection ni, di ba, ang sa prior sa ato ang nag-discuss sa note-taking, kaya na-discuss na to ang standard operating procedures of photographing the crime scene. So, bali, ang katuwa siya class, mag-uban magunin tulo ang sketching mo sa naisunod sa discussion ako. So, kining sa releasing sa photographic evidence kato ni pag-capture dito sa crime scene, katong general view, close-up view, medium view, di ba? Kato tanan. So inig release ana or inig forward ana class ato sa crime laboratory, dapat mo supplemento ang katong gidiscuss nato ganina ang note taking. Okay? Ni-address na nimo sa director sa crime laboratory kung asa man ka crime laboratory. Kay gawas nga magtanaw ang investigator class or ang pag-check or pag-identify sa katong ebidensya nga gikolekta. Di ba naman to gi-record man to. So dali ra pag butang ta lang 6 empty shells sama kung gingon ganina. 6 empty shells of 45 caliber pistol. So inig-record ito nasa notes 6 nya sa photograph pod unom. So mag-abot siya. Kay og ang naka-record sa note taking 6 empty shells sa photograph 5 ra nya ang naabot po dito sa korte sa katong pagkolekta 4, di ba? Di na mag-abot. So questionable na possible gikuhaan, di ba? Para maguba ang investigasyon. So dali na pag-trace. So muna siya pinaka purpose. Okay? So that's it no for today. So atong hinumduman nga kining tulo mag-uban gini sketching, photographing og note taking. So I hope you learned something today. If na may questions, and then ask me. Just chat lang. Okay? Comment down below, no? So, if kung ano yung questions, comment down below lang. Kaya ko rin ng tubagon. Okay? God bless everyone and thank you so much.